Okay guys, nara. Nara si Loncio. Nangahoy. Nagkan kay kesek kuhang kahoy. Mabalik man ni dito. Sure ta dito sa panghuaan niya. Mau libre. Busy po ni siya. Muha siya kahoy. Ning kamot taon siya bisag ang yang tuhod. Tama tuhod be. Tama yang tuhod do. Sus Ginoo. Ning kamot lang gapon siya. Ato din sundon. No, Murin lugar na napita ang among napalit, no? Dara. Grabe. Kaya nakisikuan eh. Nagkan si kahoy. Ni dako kay kulo, Ni dako kay kulo. Excuse me. Na, ni kahoy dito. Okay, istance nato ni Kalit ha. Yara. Balik lang ta, balik para makita ni si Ginagawa mo. No. Oh no. So karon kay busy pa man may maglaglag na nangahoy ba. Mo na yung mga view diri sa Saba. Ane. Hey, what's up guys? Di ano si Loncio, nangahoy. Ubay-ubay na yang kan. Ubay-ubay na yang kahoy pero kuwangan pa na. Sige. Mangahoy pa ta, daghan po kayo. Balik. So, sorry pa mi sa mong mention. Ikaw lang, di ka mangahoy ting. Ngita ta degan. Musta ni atong content ron, mga hoy. Kay tama ni. Isod bag kamera pong duha. Ang content ani mo ni content mo. Samtang naghuwat ko sa kong order, dili sa sa nangahoy. Pang picture ko na to. Tawag. Yun murag kang dako patay lagi na. Dako kayo. Tumba ba? Murag patay na siya. Ano? Di ay hindi na. Ipil kasi nga na dala. Kanang aure kanang kasi nga na. Batilis kuno ni diri. Kaning ipil sa mo ang tawag diri batilis. Batilis ni tawag diri ipil. Pwede siya. Ito dito ang yung nakuha ng mga sugnod diri ra ni dapit dool pa niya siya. Di niya ito dapita siya ng mga kahoy Sini mga kahoy guys, mga kani mahogani. Batilis. Mahogan ka. Narak ko diri. Andam sa utan. Grabe gugot. Kahoy daw ito.
Papa na dito sa unahan, daghan pa kayo ito ni. Daghan kayong batilis dito. Oh. Sigurado, daghan ng kahoy diha. Ito ba? Dako kayo, no? Dako kayo lugar ba? Ano din kay murag wa kayo nangahoy. Ang bit ko sa ato ada petay na purot man ganyan ka. Pwede niya ako. Tungkol ka dito ano? Katura dito. Lahi na matagyan. Muna yung lugar diri mga idol. Doon diri sa mga kahoy. Muna og anay sunod, duhot lang may kasagbutan. Kahoyan. Muna siya oh, tanawan ninyo oh. Oh, di ba? Tudog ko na mo hugan. Ora siya lasang-lasang na, dagko na. Asa pa man? Kusunahan, bisan sa kusunahan. Yun oh, adaghan oh, may kumpayon dia sa kanding asa na. Aw na oh. Kahoy oh. Ali. Kahoy yung dinhi kay. Uy na lagi daan din nila eh. No? Hindi na agad. Go. Saan na sakati? Kita naman. Turok na. Oh, na. Ano mga pili-pili ah. Yan agad. Dili na bugang ha. Sakati na. Mura siya bugang ba? Pagtangad no. Sa layo. Di ka kailan eh. Manguha ka ni ba? Tinga ka sa lasa ni. Di man lasang tangad. Dito. Kita jaring. Parang dito ang kan. Layo. You know. Oh no, monkey. Oh, dikahoy na ano, bali din ah. No. Mo din na siya kaputol. Ang rupot to, oh. Nagpatay to, oh. Wah, harap ko. Kupit pa ako yun. Kupit pa. Sarang mga ahoy din eh. Doon sa tuwa, doon sa mga mga suwan na ito saan? Muna din ha. Luyuan na. Munang kalsada na rin. Kaya gamit dari sa kahoyan. May tamig mga kahoy. Ano? Ano natumba o? Patay na gila eh. Kudakuan na o. Oo doon eh. Ito kayo. Nandito kayo. Ano kang kay kahoy o? Ano kahoy o? Ano o? Ayan na, pilok na. Ayan. Patay na gilid na. Napisa nga din ako. Buhay pa.
Kasi patay na kan. Ang puso at damdamin ko. Oh, bidin ni. Sa aking tabi, ang pag-ibig na kaya'y mo. Yan mga agyan ng bidin niya. Hindi mga agyan din niya. Lawon. Asa ka na siya lagbas. So mga guys, karon pa din ka anhi dapitan no. Mura po ni siya dapit og. O bitaw no. Bakay tatlong din napita. Yung kahoy mura ni siya ga lasang-lasang no. So guys, kaning mga kahoy guys, yung mga dagko, gitanom ni siya. Yung mga dagko uban. Kag sa pilarang buka ng gitanom niya, namunga. Siyempre kining mahugan kusog kining tubo. Mahugan yung bunga. Ang tubo na siya, muna ni siya daghan na kayo mga turok of. Di ba? O kung kinsa to'y gustong mo bisita dire o. Kung kinsa tong vlogger na gustong mo are o. O. Kita naman din siya mga kasing ganahan mo musuroy. Ganahan mo mga ahoy dire. Mga dire, daging kahoy. Muna yung among content sa karon kay wala man, busy pa. Akong mga kauban, busy. Ako sad, busy. Nako di paabot. Kanya kining usapod, busy po ni. Aw, di man tani siya busy. Kanya kay ang magkamera po duha. Aw. Listen na yung video. Ano nga hoy naman po diri. Ako sa gidadar napita kay murag na ng kahoy. Aba ko din kahoy guys. Pwede na mag-camping din Pwede na mag-camping din kay daghang kay susunod. Awa. Kahoy mo, are lang po. Oh, kinsa toy, way mga kahoy diri oh. Pakuyog ni kuan, Lunsyo. Awa. Dili na siya ka hapit ka barog-barog, sige ra duko na sig pamunit kahoy. Ay na yung sakuron, puno na yung sakuron. Pila pa, pay oras, ana. Pila na katapok yung mga kuan. Yung tanawa, 4 na katapok. Dao, sama na. Buhay pa na, ano ba? Oh, besar yung mga hawin si kuan naman. Kay Juan. Di ba? Asam to ka abot diri nga adto man sa mahugan niya. Ang kahoy ba? Mura siya limon. Mura ada kang kahoy oh. Ang kahoy oh. Mo yun mong tuyo ano pangahoy. Sus dighanan yung kahoy dai. Ah, kaya kahoy ba? Muna akong dukuan ng kahoya, unsingan ng kahoya. Namura siya limon. Pero di siya limon. Saan ni? Ang dahon niya murag ganang dinakit. Tingnan na ni dire. Serious? Patubo. Ikaw kahoya no? Delikado ba? Gandagan ka niya ba? Mahidas magkani. Sigurado tusok eh. Kuha. Singanan ni Dre. Series. Pero autobus. Series bus. Autobus. Bus liner. Dili na siya yung kuhan. Lahi man itong nas dagat o sa tuwingan sa dagat. Kung tunukon. Muna kalimot mo sa tipangan. Hindi mo. Kato grabe putog tunok. Oh, aroma. Oh, kini mo siya ning aroma dapit pero minus na nigtunok. So katong aroma grabe kay tunok.
Mura jud isa bumbil. Tagas kayo. Ano to man ito yung kusina, ano to yung kusina dito. Basta na ito, dito ka. Pero kung may ito yung trapod, marag motor man. Sig mga was to kuan. Krim ako. Ha? Buhay mga patay naman eh. Oh? No, patay naman eh. Ika na. Tapos na kay ang yang sako po gida, usar po kabuok. Kay abi niya di mapuno ba. Abi niya ang 1/4 tray masud. Karon nagkuwang na pud ang kuan. Ang sako na po nagkuwang. Nagdaman na siya sako. Sako ra niyang budlan. Bugnaw kayo diri mga idol. Bugnaw kayo diri mga idol kay puro mga kahoy. Sige. Tapok-tapok lang niya. Ato dito. Tot. Hindi na siya sigakot-hakot ako. Sagdi ra po sige ko sunod. Basta ipakita lang nako nga mao ni diri ang dapita. Oh, tawa. Ganahan mo na siya kumuha kay daghan lagi. Hindi siya mundang, maghapon lang ni sige siya kumuha. Ni ba huna na pa na. Wala masudlan. Na kayo, kusog kayo ng musiga. Makabati na sa ginit, musiga na na. Patay na kayo. Okay. At punta paingon sa iyang gitapok. Oh. Patong na sad. Sama, balik pa ka. Dali na. Dali na ko no kay puno na sunod na pod. Next day and next year. Kay murag puno ng murag banabana na mo wag. Di na siguro ni masusak ko niya bro. Kural na karon di ka kasod. Ngahoy mga dia. Na dapa oh. Na. Gihangak na ng kan. Nahiner po sir pag nag mura magkagigokod din nun. Okay. Muna itong bagong content. Muna mag-tour mi sa kahoyan. Oh no! Naamri tao rin. Naada di tao din ya. Mura ito yung busina ka? Ikaw to? Ah, siguro doon naman yung busina. Ah, dito mi. So, natay customer food. Ano yung kuhan? Kitong spray ba? Na. Dah, kaya itong kita na tala. Dah. Hi, sir, hi. Hello. Asal po kong. Yung matiting na ugas de. Na tao. Ugas de. Diri ko siya titing. Wala ba ako din? Dakuan? Gimana po? Gila, nambuit na po. Maning ikupito ka na lang. Then? Ako, tingin ko ang dire kay naman ko sa apat po doon. Kuwatan yung mga rito. Apa rin pagkalo? Ito mo nagkaroy. Yan na. DJ Karen. Tapos ang vlog ba? Tor pa rin.
Kaya piki man siya kay dili parehas kon. Nindot eh. Tapo ba? Dili parehas kon. Basta na kog bagong. Parehas ka bagong ba? Okay guys, muna yung kahoy oh. Muna po niyang sako. Ha? Saan yung pagtuo? Saan man yung sunod di? Wow, muna yung sako. Okay, let's see. May kahuman ato na tanawon o musigo ba na tanan? Oh, direta sa nagwasing we, tanawon na to eh. Dewe, gikan nakahugaw-hugaw lina eh. Ako ba extra ba? Ako kay sa lupa. Ni mahinlo na dyan ni motora ron. Maawa na po ng lapok ka ni mo pilit. Ako nagreklamo kay dito lagi mo gawa. Oh, mga ako gani. Kaya po na nahinlo nga na tubig. Di mo ko mo hinlo kay kuan. Hinlo ano mo kuan na pod. O di ba? Bahala ka wala niya kung isang dito ano kay mo bag. Pero sa kung sa ka motor ba, itong blow. Oh, hugaw bitaw, murag lain siya padaganon. Oh. Pero hinlo murag mugana po siya. Nindot na padaganon. Sige sa tuyo on yan, bunol bitaw. Bako ba dyan eh? Sana to. Moingon sila pong motor no nga. Taon. Hinlo eh, patahan ko bugat kay kung lawas. Init na kay kung lawas. Oh, dire na lang, dool raman. Ato pa doon siya sa layo. Daot to, ano yung init ang tubig ano? Init to, pwede ko tingin doon. Magdaan na lang kagkuhan, kape. Yung tim, og tasa kay managtimpla na lang ta dire. Ako to, bad kape na. Oh. Bitaw, kung tingin ba ako lagi testingan lagi. Hindi siya ano, hindi ba kayo hindi maputubo? Hus man siya no. Pero nagkakuan ko lagi ito katong init dire, ay init ay. Mga kung ting init gani, mag akong suwayan nga modag kape ba, tasa. Akong timplahan doon. Utaw ka. Oh, ako laging testing kay init man. Matimpla ganito ganing ligam-gam ra. Kana pag grabe mura nang makapaso pun. Adjust yun nila gusto kag kanang murag pinabungkag barpet. Bungkag mo ang kining Kaya mga tang-tang tong pintal ano eh. ahin na raman dahil man tong makina doon. Ang kuwan gito. Kusog mo kay itong makina eh. Kaya gusto kag kanang mubungkag niyang kuan liso ara na diha kay bungkag. Bay ta kayo na oy. Di ba kanang iyang bungkag yang Kire. oh, bungkag yang tubig ba karang dako kay igo. Labi na res babaw sing kuran ana ba? Adjust on ron ni. Nada, og gusto ka og atong dilapok kay silawo, maka to adjustan nimo gitong pinatalinis. Ano? Ha? Ikaw matakit ka ng joy ba? Wa palagi tayo magbalay pa talaga dire. Joy tapon. Kailan ang joy ko? Butog tila. Lagi kay og makakuan ko mag kani ma kuan na diba masirado na. Magkuan ko dire balde og kuan sabon. Kasi magkuan ko dire gamit ako na pundalhon dito. Ako ba dagar balik? Mo lagi. Ay sa lagi. Mabaw kong da. Kaya dari tabi. Lah. Sabay pagtuon na to dia. Asa man? Sigo di. Murag pagtuon ako murag di.
Murag mo balik siguro ka na. Balik na po, manguhan na po ka dito. Di na ba nung sigo? Balik na po ka. Karga bito na sa motor. Okay, din lang ta kutob kay magpanday ako sa babaw ako na putlansa. Ay. Nagkastasa sa pong video sunod-sunod na po. Be, ato sa ningikat. Kay ato tukos babaw tungtong na po ko. Okay.